Okay mga kapobre, natin suga nga solar, naka-charge mga hapon. Kayo siya ka kuan. Solar nga gamay ra ko nga solar. Asa man imo nabuhat gani hawa na okay wano. Sa ako wala mo ka. Monta niya mong solar mga kapobre oh. Ang ibutag solar dire. Battery amot kadaog baka ni solara ni sa battery. Mo niya akong i-charge sa tong nagsiga dito, kare hindi ah. Anong battery kabit mo na mong gi charge ng solarang gamay. Sala. Gisayuhan ka alas city na mga na. Sus, uy, lagot ko ng dugay mga. Yo, what's up mga kapobre? Maing hapon, maing untong, maing buntag, maing gabi asa makasukok sa kalibutan. Kumusta mga adlaw ninyo mga kapobre? Tayo mga kapobre, ni uwan man. Pastilan ni uwan ay. Mo kadag payong. Hinahinay taglakaw. Alas 5:18. Ya, kapihan og gamay. Sigiriho gamay. Utangang milisa gamay ah. Daog. Ko pala ka sa akong channel mga kapobre. Halihog ko subscribe. Select sabay. Press ang notification bell, i-select ang all para update sa ako mga video nga upload. Sa mga kapobre, alas 5:40 padayon to itong lakaw kay huwag mo natin kumana ito kapos sa tuwag siyo may lag di mukusog ning taligsik mga kapobre di tamauwanan og dasok-dasok kay layo-layo pa ito itong laktan siglas na gamay ito payong o takadag payong naglutos misis ng mga tukong sila barangay magpa-immunize ambot na dayon muka ang building hapit na man sure gyud ko tumadayon sila pa-immunize kay Iwan law na sa to payong na mo sira ka buo ang payong mga kapobre ka ng balik-balik mahudsan sa gamay hangin balik mo si balik-balik wala pa ta sa 1/4 mga kapobre padayon nga po ta sa itong baklay kaning wana ni kusaktor ini abutas balay basa bisag taligsik ra ni ang taligsik magana mo kadaghan sa tong lawas basa kita okay grabe mata ko sayo gani ha mga pobre gani ang alas 4 medyo ko mata gani ha alas 3 kapin siguro to sayo ko gikan kay grabe ang akong kuan daghan kay kuglit napa koy unog sa suspension nga nag-ung-ung niya lasan pag mga lip still lang di man ko tagahibaw sa sitwasyong mag-uwan pagdili ay ganiha kaya hinahiner kong wana nababasa lang ko may para maka magkasulod yung trabaho nagdahan na ka naglayas atong ginaplayay iyawon sa bayi kagot yanan bisag nalimaw na itaw pakuso basad saan naman salig sila kayo naka yanan
lagi mga kapobre kay murag shortcut ra diri siya. Kung tugod sa may traffic light layo na. What's up mga kapobre? Naka 1/4 na ta mga kapobre. Mau ni ako perminting agian rin yun. Maning na ay mahogani. Mahogani. Kung mahogani ka, nara ko nga musaw ni mo. Wow naman! Wow! Wow! Ito, gaganta. Ah. Nakalabang kitang pobre. Sugam naga yung mga sakyanan ay. Magaloja. What's up mga kapobre? Saan mo rasa? Lasay sutso. Abot dito mga alas city anak. Itong estimate. Pajiway na ta mga kapobre. Pajiway. Ito na mali ito buwan. Mga gamit, kaldero. Gamit kaya kung ano eh. Kung napalit. Gamit is pang utan-utan ba? Luto. Pang mantika. 400 ang kilo. Kung baga mga kupre, baga kayo, isang kilo, 400. Nagbili na unipis-nipis para mag kuha na, nabayaran, kuha na ito 150 ra, 2 ka buo. Kaldirin. Kaldirin og yahong gamay. O kutsilyo. 150 ra na. Barato kayo, Korea. So dia Korean full plus. Jiway na po mga kapupre. Kita-kita latas balay mga kapupre. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Abot atas itong panimay. No, ikaw, umutang mo lang nanti kini ha? Umutang. Ah, Sige utang. umutang na kayo, kung mga pitid ko man. Naman sisi. Wala din trabaho. Atong suga. Puti na akong gikuha mo, G ko lang. Wala kong kagsudan. Wala. Asa may kagsudan mo? Nag-utang ko. Hindi mo kagutan. Bigyan ko rin na kamong guys. Namaling ko sa kong jong-jong at kapayas. Gaan ako jong-jong 3. Nakalata na siya. Okay Yay! mga kapobre, natin suga nga solar. Naka-charge mga hapon. Kayo siya ka kuan. Solar nga gamay ra ko nga solar. Asa man imo nabuhat gani hawa na okay wano. Sa ako wala mo ka. Monta niya mong solar mga kapobre oh. Ang ibutag solar dire. Sili ka na uli. Battery amot kadaog baka ni solara ni sa battery. Sili ka na uli. Mo ni akong i-charge sa tong nagsiga dito kare hindi ah. Anong battery kabit muna mong gi charge anang solar ang gamay. Sara sa lay. Gisayuhan ka alas city na mga na. Sus, uy! Lagot yung nang dugay mga gabi. Oh, naabot na ko rin mga kapobre. Atong lilion kung naabay sudan lah. Nakalagi ning mga di man agi. Stilan nga mananapa uy. Hakot. Wala lagi siya.
Yung ka mangutang ka dito, mali ka mangutang. Bakit ako iyutang? Butin. Dali man ko kay Nagkuha tag butin ga. Ito gagani aghapon sa hapon ya karon. naman. Ni text bang taga butin nga. Pakuha na. Di kuno wa pa kuno gihapon. Sabi klaro ng butin kan eh. Among lang atong pangsudanan na. 2,000 sudanan ta to. Sultan na yung balay diri ganina ay. Nya, Yung sa pwede na ko na makuha. pwede makuha ni text dire. Sa oras? Ni haon hapon. Hapon na? Akong gina nga. Kulang ba yung kwartas? Kalibur rabe. Kada ko siya utang. Natin na may full. Kada mi ka bayar. May ka utang sulod. Oh, mausad. Kasag di lang. Kami na yung tapal ato. Unya na lang po ng bayad ato. Una, abot pa ba 15. 30 pa yung sweldo. Ingon na siya. Naman to hali. Akong dudong. Dili ko to akong vlog mga kapobre, palihog ko diag like, comment and subscribe. Bye bye, God bless, may gabi ug may buntag ninyong tanan. Dudong oh. So what's up mga kapobre? Saan pag predita ni YouTube oy? Paita sa doy. Dito ka upload. Sunod adlaw siguro ugma baka makakonect tag wifi dito sa tong mga ka-friends.